Guys, maghupad na sa kukaron guys sa damgo ni Christine diha sa Manglanilla, Cebu. Ang iyahang damgo nga naglangoy siya sa dagat. Unya, pertigyo kuno niyang paningkamot nga makaabot sa daplin. Birahon man gud kuno siya sa baod. Ug mauto nga sige kuno si jagsampit nga Lord tabangi ko. Mauto natingala siya guys nga naa daw paingon niya nga batang kanang kahoy. Mauto paspas siya langoy guys, iyahang gisugat ang batang ug didto siya nakakapit. Mauto guys nga sige si jag kubot sa kahoy, sige pud siya kabya sa iyahang kamot, hantod nakaabot gyud siya sa daplin sa baybayon. Pag abot niya sa daplin sa baybayon guys, daghan kaayong tao. Natingala siya nganong daghang tao. Mauto sige pangutana ang mga tao, nakamata siya sa iyahang damgo guys, kakuylaw. Ang hubad sa imuhang damgo, naglangoy ka sa mga problema. O bisan pa man sa kabugat sa imuhang mga suliran. Ana agihapoy mga kasulbaran. Kay nakaabot ka sa daplin ug naay batang kahoy nga imuhang gi abayan. Ana asad mga tao nga mutabang diha nimo. Ayaw kabalaka sa imuhang damgo kay ana ay mga tao nga andam mutabang diha kanimo. Maunay hubad sa imuhang damgo ug daghang salamat sa paghubad sa imuhang damgo. Thank you for watching guys. Salamat.